Sumoto. Nga ahak pa jud kaayo. Kay nabilin pa jud akong pitaka sa kuwang car. Pero may gani na lang na ako'y savior. Kay after nga napak na ako ang gipang grocery, iyahan na din ang giswipe iyahang ATM. Ang akong plano, kay paaboto na ako siya. Naka-face mask lagi siya. Pero klaro kaayo nga siya dyan. Amoy pa lang kay bugdo na dyan. Bitaw. Pero iyaha ramang kong gilabyan. Nga mura og wala ko niya nakita. Kagrabe ba sa kasakit sa kong heart aning bugduha eh. Sumotong ako siyang gitawag og nag-thank you pa ko niya. Pero nitubag na siya. Ang unsay thank you man. Bayari ko. Aha ka jud ay. Nitubag na lang pud ko. Ay hulat sa kadjot sir ha. Magkuha sa kog kwarta sa akong sakyanan. Nitubag pa siya. Nga may pagmukaon ka gulay. Aron dili ka bungawon. Kaya tayod sa buing oy, salig kay shining bayad sa kuang grocery. Manaway naman hinoon. Pero ako siyang giingnan. Kanang kuanday sir ba? Birthday ni Mami Ugma. Padtoon daw ka. Nagbuot-buot jud kog invite ato nga time niya. Pero niingon na siya sa kuha nga busy daw siya ug naa po daw siya duty. Ug ako pa na siyang giingnan nga si Doc Martin kay sigig adto sa shop ug nagsigig hatag og flowers ug mga chocolates ug uban pa. Pero wala man na siya ni tingog. Sumura ko og buing nga gabagulbol nga ako lang isa. Sumoto nga pag-abot namo og parking ning siga jud akong mata kay nagtapad radi ay amo ang sakyanan. Maayo pa mo ang mga car kay nagtapad. Pero kami ni Sir Bogs, dugay nang wala gatapad. Bitaw. Sa moto ang ipang sulod na nako ako ang gipang palit. Tapos siya po. Dayon ako na siyang gibayaran. Then pagkaugma adto, sayo kay ko ni adto sa shop. Kay mag half day raligi ko. Kay birthday naman sa kong mama. Pero pag-abot pa na ako sa shop, naaman di ay ako ang kabit dere. Bitaw. Naaman na si Doc. Nakigdungan pa nagkaon si Doc. Kay naaman siya'y dala nga pakbit. Then pag human na magkaon, kay nilakaw na po dayon siya. Unya ako ato kay nagpabisi-bisi rasad ko sa shop. Hangtod kay naghapon na. Ug makauli na yun tawon ko. Pero before ana, nihapit sa kog flower shop, aron mo palit og buwak para kay mama. Naglibog pa ko ato kung asa ko, pero nakahinumdum ko nga nato'y giingon si Ford nga nindot og baligya nga mga buwak. Medyo layo sa downtown, pero okay ra. Sige na lang. Di adto na lang ko mo palit og bulak nga para kang mama. Pero pag abot man hinoon ako dito, kay nakita man jud nako na si Doc Martin. Nag-unsa kahani siya diri ba? Nagpalit na sagbuwak nga para nako. Kafilingon ba sa Jericat eh? Pero mura man hinoon ko og katrason. Kay naaman po di ay si Bogdo. Naahak na jud ni. Pero may padayon na lang jud ko. Kay ming great naman tog tigbantay og buwak dito. Sa motong nagkita jud ming tulo nilang Doc og ni Bogs. Nangakurat pa mi kunuhay kay nagkita ming tulo dito. Pero ahak man jud kaayo kay nagpa-customize man dinig buwak si Ford. Para kang kinsa kaha ni niya ihatag.
Mura man og naglain ako ang pamati. Pero miingon man hinuon na si Ford atong babae dito sa flower shop nga ipahatag daw sa kuha. Aha ka. Murag dili na jud nako mapugngan ako ang gibati ba. Kay bisan unsaon ako pagahi, di man jud nako malikayan. Nga mopahiyom og mi-smile jud kog dako. Nakaingon pa ko nga para ni sa kuha. Nga naman pod nga mohatag kag buwak nako. Nitubag pod si Ford nga dili na para si moha. Para na si mohang mama. Kay birthday makaaniya karon. Tawara jud. Pagka uwawa kaayo og kalami ipuspos sa yahaning dako kaayo nga bukid. Pagka junimas nga bugdoy. Paasa jud kaayo. Hog miasa sad ko. Sa moto nga niuli ko sa balay, nga nakoy daghang bulak nga dala. Ug pagkagabi jud ana, kay nikalit man nag-abot si Ford. Abi ko man og busy siya. Ug abi ko man og naa siya duty. Pero pagkakita na ko niya, mura man ko og malusyapan. Panabangi jud be. Ug niduol pa yun na siya kay daddy. Ug ning amin pa jud na. Matuk-an man sabdaan. Abi ko man og mosalutra. Pero nganong ning bless man hinuon. Gibinuangan pa ko o gihagit pa ko sa mga barkada nga ako kunong duolon si Ford. Pero wala jud ko gapadala sila. Sa moto nga nagpadayon lang silang lingaw-lingaw. Ug ang Ford kay tuwa ra gyud sa lamesa nilang daddy. Kauban ang mga kapulisan. Ako kay naara ko sa kilid nga perming nagpahipi. Pero while naglantaw ko ni Ford sa layo, naajud ko'y mahinumduman siyahang nawongba. Bisan perte na ako hubog. Katong first time nga nakita na ko siya. Pero dili yun ako ma-explain. Nga mura man og nakita na ako ni siya somewhere ba. Pero di yun na ako mahinumduman. Pero sa dihang nikalit man po na siya glantaw sa kuha, hunya ako kay perting totok rabaniya. Basta kay dorong liraw-liraw din ko sa kuang mata lagi. Naratol jod ako ang eyeball ba. Then pagkataod-taod ana, kinisulod ko sa balay, kay magkuha unta kog dessert. Pero murag feeling nako kay naaman na misunod nako. Pero wala na lang nako lingia kay kapoy. Sa motong nakurat na lang jud tawon ko, kay naaman ay kalit nga mitingog sa kong likod. Umiingon, ngihatod sa kopiya be. Aha ka. Si Ford man jud na ang mitingog. Og perting kurata jud nako. Nangutana pa ko niya kung asa siya dapit ihatod. Nitubag pa siya nga siyahang kondo daw. Magpahatod daw siya kay hubog na kuno kaayo siya. Ug dili kuno siya makabalibad sa kong papa. Pero bahala yun siya. Ug wala yun nako siya gihatod. Sa moto nga pagka-morning ato kay nakiistorya yun ko sa kong papa. Kung anong iyahang giimbitar si Ford o kung anong okay raman kaayo sila. Nitubag ra po na kong papa nga iyahadong gi-invite ang tanan niyang kauban. Og okay ra daw sila kay nag-istorya na daw sila ni Ford. Ug may pa sila di ay kay nagkaistorya na sila ni Ford. Pero bahala sila eh. Sa moto nga niadto na ako sa shop, o gitrabaho na lang nako ang kinahanglan nakong trabahoon. Dayon pagkataod-taod ana, kay naa manay nangita sa kwadaw.
nga naa sa gawas. Sa moto nga ni gawas ko. Pero pagkahoy ba, panabangin na lang jud. Kay si Amanda man na ang nangita sa ko. Unya dako man na iyahang tiyan. Naghay pa na si Amanda sa kuha. O gusto niya nga magistorya sa Domingo. Ming okay rapod ko. Ug nakuratan jud kayo ko. Kay naa man na niya ako ang ID. Iyahapan ng gihatag sa kuha. Ang ako ang ID nga nawala sa una. Nga mo'y rason kung anong nabagsak ko. Kay wala intawon ko kasulod sa mong eskwelahan. Kay wala ko'y ID. Mo nang wala ko naka-exam. Nakapangutana jud ko kung anong naa niya akong ID. Pero niingon si Amanda nga gikan daw tong Ford ako ang ID. Daghan jud kay kog pangutana sa kong kaugalingon. Kung ano, kung giunsa. Pero naaman na ining kalit og ingon nga mangadto na daw silang Amanda kay nagpaabot na daw si Ford. Nganong si Ford oy. Pero times naaligining usa ka barkada ni Ford. Muragab man siguro ngalan ani niya. Nakapangutana jud ko kung aha sila padulong. Og nitubag na si Gab nga magpa-prenatal daw. One ajud. Perting libugan na sa kong una-una. Ngano kinahanglan pa mang hulaton silang Ford? Hunsay naatawon eh. Perting gubota gyud sa kong una-una. Napakoy pangutana kung anong naabot man ni Ford ang akong ID. Nga nawala atong 3rd year college ko. Aha ka dyan. Sumotong wala na jud ko kaagwanta. Motong gi-unblock na kong number ni Ford. Huwag ako siyang gitawagan. Pagtubag niya, nangutana pa siya kung kinsa kunoy nanawag siya. Aha ka. Sa moto nga nagpailaila ko siya. Huwag ako siyang giingnan nga pwede ba may nga mag-istorya. Pero niingon pa na siya nga busy daw siya. Ug nauna-hunaan po na ako nga nganong magsamok-samok pa man ko niya. Nga naa naman siya'y asawa. Boros na gani. Sa moto nga gipalong na lang nako ang tawag. Ug wala na lang nako gidayon akong plano nga mag-istorya unta ming duha sa personal. Pero kay naamang ko'y hunaan nga laing plano. Sa motong gitawagan din ako si Freda. Kay kinahanglan ko niyang tabangan sa kong plano. Dili pa unta na masugot si Freda. Pero nadala ra yun ako hangyo. Kay lagi, patagayon sad nako siya. Ang plano na ako kay kunuhay hubog na kay ko sa tanan. Ug kinahanglan nga kwaon akong Ford para ihatod ko sa mong balay. Gusto ko makabalo kung adtoon ba ko ni Ford. Basta kay ambot lang yod sa kong plano. Wala ko kabalo kung mag-work ba or dili. Sa moto nga pagagabi ato, gibuhat na day namong Freda. Nag-inom-inom na may ginagmay. Then taod-taod ana, nagpahubog-hubog na ko. Dayon, nanawag na si Freda kang Ford. Ahak pa jud kaayo, kay wala man na tubagan ni Ford. Abi yun na mo og mission failed na jud. Pero, nitawag man nagkalit si Ford. Og medyo natarantami. Sumotong giingnan na ni Freda si Ford. Nakwaon lagi daw ko kay hubog na kaayo ko. Nagsyagit-syagit pa ko kunuhay para murag tinuod nga hubog na jud ko. Pero ningon man na si Ford
nga si Freda na lang daw ang muhatod sa kuha. Pero nangita yun nagpamaagi si Freda para iingon ni Ford nga dapat si Ford jud daw ang muhatod sa kuha. Pero ahak man jud kaayo eh. Kay mura man siya nakabalo sa moang plano. Kay gusto man na nga makig-istorya si Ford sa kuha. Pero wala dyan ako dawatang phone ay. Sumotong amoang gipatay ang tawa. Pero pagtaod-taod ana, naa manay nag-doorbell. Nagtinuluray paming Freda kung kinsay mo abre. Huwag ang ending, kay ako dyan na ang ni-abre sa gate. O ginay-hinay dyan na ako nag-abre ang gate. Kay unsa naman sad ni ako ang gihimo. Paglantaw dyan ako, si Ford jud di ay. Naa jud ang bugdo. Ningon pa na siya, di ba makipag-istorya ka na ako? Nahilaw jud ako ang smile. Kauwaw ba? Unya seryoso kaayog nawong ang bugdo. Sa moto nangutan ako kung may dapit mag-istorya. Nito bagrapod siya nga didto daw siyahang kondo para makaistorya ko no migtarong. Sa moto nga while nagbiyahe na may padulong siyang kondo. Nangutana pa na siya kung nagkaon na ba ko. May tubagpod ko wala pa. Ug siya po di ay, kay wala pa nagkaon. Sumoto nga nang hapit mig drive-thru para manihapon. Pag humana na, kay ni diretsyo na yun may siyang kondo. Sumoto nga pag-abot na mo siyang kondo, ningon pa na siya, nga di sa daw ko munaog, kay siyara daw kuno ang muabre sa portahan. Og wala na jud ko kariak. Og nagpaabot na lang jud ko nga siya'y moabre. Pero pag humaniag abri sa portahan, kay natingala man jud ko ana. Kay iyaha man kong gipusasan. Bali ang isa ka posas kay sa kuwang kamot. Og ang isa kay sa iya. Nakapangutana jud ko og naunsa na ba ni. Mayngon na si Ford nga nanigurado ra daw kuno siya. Kay basin kunog mo takas na sad ko og mulakaw. Unya wala pa may taro nga pag-istorya. Mura man pod may anig naa sa intram sa tong high school ay. Aha ka. Sumoto nga pagsulod na namo siyang kondo. Nag-istorya na jud me. Kay para daw i-fix na mo amo ang relasyon. Nakaingon pa ko nga unsa pa may kinahanglang i-fix oy. After siyahang magipanghimo. Nangutana pa na si Ford kung unsa daw iyahang gipanghimo. Huwag ako siyang giingnan nga nagbunga na gani ang tsula ninyong Amanda. Nito bagpod si Ford. Unsay tsula oy. Unsay Amanda nga kaslunon naman to silanggap. Og perting kurata yun na ako. Nga apil ako mga bito kay na-shock sa akong nadunggan. Pero nakadecide na ko. Nga ipadayon dyan na ako nga awayo na ko siya. Ako siyang giingnan. Unsay kaslunon oy. Nga nakita manggan ako si Amanda nga nagpatong si Moha adtong anniversary day nilang mami. Pero nitubag na si Ford nga dili daw to siya ug ni adto pagani daw siya sa mo atong gabiuna kay para istoryahon daw ko. Pero niingon daw kong daddy nga nilakaw daw ko ug nagdali daw ko. Dayon nagsugod na siya istorya sa mga nahitabo.
Nga kadto ko nung nakita nako silang duha nga nag-istorya ni Amanda. Nangayo daw si Ford og pasaylo kay Amanda. O gidawat daw na ni Amanda. O gusapod, sila na di ay ni Gab ato nga time. Ug mao to ang rason kung nganong niuli siya. Ug kato ko nung pag-kiss ni Ford sa head ni Amanda. Kay wala kuno toy meaning. Ug seryoso jud kay na iyahang nawong while nag-istorya ana. Pero out of nowhere, nangutana jud ko ni Ford kung love ba ko niya. Ug nilantaw gyud na siya sa kuha. Ug nitotok gina siya sa kumata ug niingon nga sobra piya. Sobrang love kaayo tika. Sa moto nga nagpadayon nag-istorya si Ford about na sad atong nakita nako siya nga nagpatong si Amanda siya. Pero ningon si Ford nga dili daw to siya. Si Gab daw to. Kay mihangyo na sila nga pwede bang makitulog dadto sa kondo. Kay hubog daw si Gab. Kay gikan sila na birthday. Ning sugot ra po daw si Ford. Kay abi daw niya og didto siya sa balay makatulog. Kung ma-okay na minduha. Pero pag adto daw niya, nakalakaw na daw ko. Then pag uli daw na ako, kay naghilak na daw ko. Og nag-text daw si daddy niya. Nga hatagan kog time. Pero wala jud ko nituon niya. Ay feeling na ako siya gyud to ako ang nakita. Sumotong iyahang gi-open iyang phone. Dahil iyahang gipakita sa kuha. Ang convo nila ni daddy. Og i-check jud na ako ang number. Og legit jud niya number gyud to ni Arpas. Pero ako siyang giingnan. Nga lahi man lagi ang giistorya ni Amanda. Atong birthday ni Doc Martin. Pero natingala ko sa tubag ni Ford. Kiningon man na siya. Nasuko man gud si Amanda si Moha. Nakapangutana jud ko kung anong nasuko naman hinoon si Amanda sa kuha. Pero ni kalit raman nag-smile si Ford. Nakapangutana jud ko kung naon sa siya. Kay ni kalit raman siya ngisi ba. Then itubag si Ford. Nga na ako'y nakaila nga babae sa una. Ug kato nga babae, ang naghatag na ako og rason para padayunon ang ako ang pagkapulis. Una-una dyan na ako, kay abi na kog si Amanda Rayang ex. Napamanday lain. Ako pa siyang giingnan, nga siya na all kayo eh. Ka-sweet ba ni mo Ford? Ug ako pa nang gikuha akong ID. Ug nangutan ako sa iyaha kung nganong naa maniniya. Ug nakita jud nako siyahang nawong. Nga nakurat siya. Grabe man kaayo siya makatutok sa kong ID eh. Mura magdagahan kaayog ekspresyon iyahang nawong. Sumotong nangutan ako balik sa iyaha. Kung nganong naa niya ang ako ang ID.